May hapon, mga igsuon, medyo hait-hait ang pulong ni Jesus diri sa ebanghelyo karong adlaw. Pagkaalaot nimo Corazin, pagkaalaot usab nimo Betsaida, ug ikaw Capernaum, itambog ka hinuon ngadto sa impyerno. Ato sa ning klarohon mga igsuon, kay basin unyag maiskandalo mo ug maghuna-huna na hinuon mo nga si Kristo dili manggiluyon. Mga igsuon, hinumdumi, dili kailanman mawala ang kaluoy, gugma ug pasaylo ni Kristo. Mao ganing iyang gikasab-an ang mga tawo aning tulo ka syudad kay gahig ulo, naghimog dili maayo, nagtuman gihapon sa ilang kaugalingong pagbuot bisan human sa tanan niyang pagtambag ug mga maayong binuhatan, gahi gyud ulo. So dili na ni actually bag-o nato. Halos gani kitang tanan nagasinati ani no, nga gikasab-an ta sa atong mga ginikanan kay naghimo manggod pud tag dili maayo. So ang mga ginikanan padayon ta ani, pero ang tawag nato dapat ani holy anger. Okay? Constructive nga pagpangasaba with the intention nga nangasaba ta aron sila mabag-o. Ayaw gyud buhata ang pagpangasaba nga makadaot na, destructive, sama sa singgit ug kulata, ayaw na. Katong makaayo. Nakalabay ko one time sa Boulevard, nag-walking ko. Ang bata ni aksyon nagsapot, hapit na mag-wild kay gusto siyang mukaon og ice cream. Sus, nadunggan gyud nako ang papa. Constructive kaayo, giingnan niya. Kining 10 pesos hinumdumi wala nato ni gipunit sa dalan. Inig kadako nimo, masabtan ra nimo nga kining 10 pesos trabahuan gyud nato ni. Very constructive. Mga anak, kung kita kasab-an, kana tungod kay naghimo tag dili maayo. So ayaw dayog rebelde, ayaw dayog sukol, ayaw dayon og wild, layas, may pagmaghilom ta. Nakahimo matag dili maayo. Atong hinumduman para nis atong kaayuhan. Okay, walay ginikanan nga naghimog pangasaba aron ta madaot. Masabtan ra nato ni, inig kadagko nato. Dili pa karon. Okay? So ayaw dayon og sukol kay para na sa atong kaayuhan. Holy anger. Okay? God bless.